Target lock. Miss, pwede ka ba mangkot? May nakita ka mga bata nag-agi dire? Pwede ka mo kabantay? Ano na siya? Bata na siya bilang kapalabay ya buhok. Nadula na siya kagapon mo. O, tapos way nakapapuli. Ano nyo na siya? Di ano daw, kagibol. Amo niya picture miss oh. Target lock. Miss, pwede ka ba mangkot? May nakita ka mga bata nag-agi dire? Pwede ka mo kabantay? Ano na siya? Bata na siya bilang kapalabay ya buhok. Nadula na siya kagapon mo. O, tapos way nakapapuli. Ano nyo na siya? Di ano daw, kagibol. Amo niya picture miss oh. Baliw. Biga, yung aga, pwede ka pamangkot. Kaya akong upod nga bata, kagapon yung pangita ko. Huwag ko nakita sa subong. Basin kilala mo ni siya. Ari, oh.